Ephesians chapter 6 verse 12 to verse 18. Muni advice ni Apostle Paul nato. For we wrestle not against flesh and blood. Klaro ingon ni Paul, ang atong kaaway dili flesh and blood, dili tao di ay atong kaaway. So ang tinuod nga enemy dili imong silingan, dili imong kakumpetensya, ingon si Paul, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world. Now, dili basta-basta ang imong kaaway, ang atong kaaway, rulers of darkness, mga kadagkuan sa kangit-ngit, against spiritual wickedness in high places. Spiritual wickedness. Mga spirituhanong pagkadautan diha sa dagko nga mga dapit. Si Satan ang pasabot dining Paul. Ang mga angels, fallen angels, daghan siya pwedeng mahimo, maguba sa imong life. Kinsa man lang ta. Pero tanawang advice ni Paul, look at verse 13. Ephesians 6:13, wherefore, take unto you the whole armor of God. Naaday tay spiritual nga armor. In siya is suloob ning mga armor para dili ka maigo. Now, notice niyo armor ang gigamit ni Paul. Kinsa man ang mosulob sa armor? Ang sundalo. Sundalo, church, paminaw mo din when it comes to spiritual battle, soldier good ang tanaw sa Ginoo nato. Amen? Soldier ta, yes, daghang time gitawag tag children of God. And natay Father mo provide sa tong need. Nay Holy Spirit mo comfort. Pero other than that, gitawag pud tag soldiers. Sundalo. Moingon kay kag sundalo, wala kay comfort makita o ma-feel kung sundalo ka. Nabagoy sundalo, pagtuon mo dito ka, pag mission mo dito, pag outing. Okay, namoy mission dito sa sa Middle East, at mo sa Israel, pag vacation mo dito. Walay soldier. Once masulubon kag armor, away o gera gyud imong tubangon. Gusto na kong makita na to church. Na yes, natay Father naga-provide sa tong need. Natay langit nga gina-picture out one day atong puy-an. At the same time, natay battleground. Napata sa battlefield. Napata ning guba, dunot, nga kalibutan, o dili ang tao atong kaaway, dili makita atong kaaway. Si hinungdan nga nang nag-trigger na ginirahay ng Palestine o ng Israel. Kini mga prince of darkness. Kini mga spiritual wickedness in high places, sila hinungdan nga nag-away si Ukraine ug si Russia. Nganing kaniubang nasod nga mangilog pag yung mga properties. Siya'y nagpagay sa kasing-kasing sa mga kings and queens. Siya'y nagsulsul nini mga kawatan, kini mga murderers, kani mga abusers. Si Satan gitawag siya rulers of darkness. Siya dili basta-basta ang iyang gipang control. World leaders, ekonomiya, nagkalilain nga industries ang gikontrol aning atong kaaway. O yung ng Bible, siya ang imong kaaway. No, tanawag yun sa nato pag-treat atong Christian life. Kay balo ba ka nga soldier ka? Kung sundalo ka, asa imong sword? Asa imong armor? Kay balo, aware ba ta nga soldier ta? Kung atakyon kang Satan, unsa imong panlaban? Unsaon nimo sa pag-defeat? Moingon ka, Genesis 1:1. Ha? Do you think kano saan himong pang-defense ang Genesis 1:1? Ni-grow ba ito ang verses? Ni-grow ba itong knowledge sa Bible? Ni-grow ba imong prayer life? Ay matong commitment sa church? Church, tanawa, gusto na kong mahimong serious ta sa atong spiritual battle. Nag-aatake si Satan sa imong family, sa imong work, sa imong pag-eskwela, sa imong emotions, sa imong life, and then dili ta aware. Then what gihimo gani nga pag sulob sa atong mga spiritual armors? What are these spiritual armors gingon ni Paul?